Mo din akong buhaton. Magbalak di ay ko kun. Wala lagi ko ilang mahimo, no? Pero lisod lang siya. Kay on the spot ba? Kung saan nato niya? Tuyok-tuyok tas tong mata. Pakapinan pagleraw-leraw ha. Para lang kita makasulti nga nag-rhyme sila. One stanza na to. 32 seconds na. Okay, go. Daddy Mita, instruktok ay ka sa ako ang akong net followers, ha? Nangunhod sila. Naglibog ko ba? Kay nagtrabaho ra gyud ko, ha? Utos tansa na. Trapingan gyud ta ka, Daddy Mita. Kay ikaw yung sentro sa among pangwarta. Lisod kaayo lang yun ang reels nga makamonetize ba. Nahunong ko. Daddy Mita. Dili kaayo stricto lang yun, ha? Wala, thank you guys.